Amen. Okay, mga kaigsunan, usa ka maayong gabi kanatong kanan og dalagon kayo ang atong buhi nga Dios. Og di kita maglangan, mga kaigsunan, ang atong minsay karon, mga kaigsunan, ang pagkamahinungdanon sa simbahan. So ang atong teksto, Episo kapitulo 1 bersikulo 22 padulong sa 23 og Kolosas 1 bersikulo 18. So nag-ingon ang Episo. Episo kapitulo 1 bersikulo 22 padulong sa 23 ang basahon ng pulong sa Ginoo, mga kaigsunan. Og ang Dios nagpahinuna sa tanang butang aron mahisakop ilalom sa iyang mga til. Og naghimo kaniya nga ulo ibabaw sa tanang mga butang alang sa simbahan, nga mao ang iyang lawas, ang kahingpitan niya nga mao ang naghingpit sa tanan diha sa tanan. So matugpas sa Kolosas kapitulo 1, mambak na mga kaigsunan, bersikulo 18. Siya mao ang ulo sa lawas, ang iglesia. Siya mao ang sinugdan, ang panganay, gikan sa mga patay. Aron nga diha sa tanang mga butang, siya mahimong labaw sa tanan. Ang Dios nagadubag ng panalangin sa iyang mga pulong, mga kaigsunan, sa mga ato kini nadunggan. Mga igsoon, mga higala, ako usbo ng atong minsay karon ang pagka mainungdanon sa simbahan. So, importante kayo, mga kaigsunan, na kita mapahinungduman o nadya sa itong kasing-kasing nga ang simbahan. Importante kayo ilabi na nining atong kapanahonan karon, mga kaigsunan, nga karon nga adlaw pitsa uno dibalik na usab ang atong anang gitawag nilang lockdown o nata karon sa sana MGCQ. Haleluya. O importante, mga kaigsunan, nga dili na to kalimtan nga ilabi na gyud sa atong mga panggobyerno nga mao nagtumala nga ang simbahan usa ka mahinungdanon kaayo o importante, mga kaigsunan, nga kini usab pag-aablihan, mga kaigsunan, dili kini siranan tungod kay importante man kini kaayo o usa man kini ka mahinungdanon kay kinsa may muampo, mga kaigsunan, kung atong siranan ang atong mga tagsa-tagsa ka mga simbahan. So pwede na to, mga kaigsunan, nga ablihan na atong simbahan o ba matuman lang kita sa mga protokol. Pero sa atong balaod karon, di pa kanaog na sugod karon adlaw, mga kaigsunan, mga igala, nga bawal yun ang gathering. Pero para na ko, mga kaigsunan, nga nagasangyaw sa pulong sa Ginoo, importante kayo ang simbahan o mahinungdanon kayo ang simbahan, mga kaigsunan, mga higala. So ako ni i-address diya sa mga nagdumala sa panggobyerno, mga kaigsunan, mga higala, nga ang simbahan grabe ka importante o grabe ka mahinungdanon. So mangutana kita, mga igsoon, nga anong mahinungdanon man ang simbahan? So, number one, mahinungdanon ang simbahan, mga kaigsunan, mga higala, tungod kay naay dako kayo nga function ang simbahan. Naay dako kayong gimbuhaton, upuluhaton. Naay dako kayong papil, ilabi na diya sa atong komunidad, mga kaigsunan ko. So, matumpas sa Ebanghelyo ni San Mateo, kapitulo 5, versikulo 13, mga kaigsunan, nga nagingon diha nga kamo mao ang asin sa kalibutan. So kita mao ang asin. So dili ni asin igsoon nga sa mga literal, physical nga atong itimpla sa itong pagkaon. Asin ni nga maga-preserve sa kalibutan nga atong gipuyan nga mao
nga simbahan mga igsoon, mga higala. So kinahanglan kita mupangsyon mga kaigsoonan. Hallelujah. Sama sa asin din sa Ebanghelyo ni San Mateo nga gisgutan ni Ginoong Hesus. Nga kita di ay kini maoy ang mga Kristohanon maoy naga preserve sa tibuok kalibutan. Gisulti kini ni Ginoong Hesus. Kay aron atong buhaton mga igsoon, mga igala, ingon nga preservative kita nga mga nagatuog ang Ginoong Hesus. Gitawag kita og asin ni Ginoong Hesus. Kita ang naga-preserve sa kalibutan, mga kaigsoonan. Mabitaw, tungod sa dakong gugmas, Ginoo, mga igsoon, mga igala, kining kalibutan nga itong gipuyan, yan ang takining pagalaglagon. O yan ang takining pagatunawon o pagasunugon. Apan salamat sa Diyos nga aduna pa'y gitawag nga asin mga kaigsoonan nga naga-preserve ni ang kalibutan, wala lang kung dili kita ka na mga kaigsoonan nga nagatuo sa atong Ginoong Hesus Kristo. Ang asin, kung magaluto kita sa atong kusina mga kaigsoonan, mga kaya itong gamiton, aron muhatag o kalami sa atong ipangluto ng mga pagkaon. Ila na usap mga kaigsoonan nga kita ka mga Kristohanon, naghatag kita og kalami bias kalibutan. Buot pasabot, ikaduha nga punto mga igsoon nga grabe ka, dako kayong importante o galamiton sa kalibutan. Ang asin, o mao ka na ikaw o bako igsoon nga gitawag ni Ginoong Hesus nga kita mao ang asin sa kalibutan. Aleluya. Mateo 5:13. Dili ko basahon mga kaigsoonan, kamo na lang basa diha. Kaya atas kay atong panahon diri mga kaigsoonan. So kita diha ay ang asin nga naghatag og preservative dinis kalibutan. Nganong wala pa ni gitugutan sa Ginoo. Aleluya. Nga maguba pag kayo tungod kay aduna pay naga-preserve, naga-preserve ba? So ako balikon, ikaduha, dako kay tag galamiton, dako kay tag imuhaton mga kaigsoonan. Aleluya. Mabitaw ang ingon si Ginoong Hesus nga ipasigan ninyo ang inyong mga suba. So kita usap, itawag kita kahayag sa kalibutan mga kaigsoonan. Aleluya. Sa Mateo 5:14 panulog sa 16, kita ang muhayag sa kalibutan. Pinagi sa atong mga maayong mga buhat mga kaigsoonan. Kay sultihan ko ikaw ang kalibutan ng atong ibuyan, ngit-ngit man eh, mga kaigsoonan, mga higala. Tungod sa sala, nagkalalain ng mga sala mga kaigsoonan. Mauna nga, ang simbahan, adunay dako kayo nga function, dili lang diha sa iglesia. Tibok kalibutan mga kaigsoonan. Gitudlo ni Ginoong Hesus pinagi sa iyang pulo na ang simbahan adunay dako kayong gimbuhaton dili lang sa atong panimalay sa atong mga tasatagsa ka mga simbahan kundili tanan mga igsoon tibok kalibutan kinahanglan nga mupangsyon ang simbahan mga igsoon dili mga tulog ang mga simbahan dili magpabilin sa ilang balay dili mutago kundili mutago inundya sa Ginoo sa atong Ginoong Hesus Kristo kay na siya ay dako kayo nga gimbuhaton o pangsyon mga kaigsoonan. Ikaduha nga bahin sa atong mensahe igsoon ngano may nungdanon ang simbahan tungod kay aduna siya ay dako kayo nga misyon. Mao ning ingon sa Ebanghelyo ni San Mateo 28:18 padulong sa 20 mga igsoon nga ang misyon nato ingon nga mga simbahan ikaw nga nagtuo kang Ginoong Hesus Kristo ang atong misyon mao nga atong himuong tinunan ang mga katawhan. Mao ni unang misyon nato mga kaigsoonan sa simbahan. Ikaduha, ato silang bautismuhan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. O ikatulo, ato silang tudloan sa tanan nga mga sugo sa Ginoo.
o glass, ikaw 4. Ato silang tudluan, o ato silang tudluan nga mutuman sa tanang giingon sa atong Ginoo Hesus Kristo. Ikaduha nga bahin sa atong mensahe, mga igsoon, adunay dako kaayong misyon ang simbahan. Mao na nga mahinungdanon kaayo nga ang simbahan dili magpabilin nga sira. Kinanglan kini abli kanunay sa matag karon ug unya. Tingali nalipay ang yawa, mga igsoon, kay gisirado ang building nga simbahan. Pero wa siya kabalo nga ang tinuod nga simbahan nga mao kita nga nagatuo kag Ginoong Hesus Kristo. Wala masirado, mga kaigsoonan. Tungod kay aduna kitay misyon nga atong buhaton, mga kaigsoonan. Samtang aniya patadiri nagasikay-sikay, mga kaigsoonan ko, mga higala. So mga kanay kaduha, mga igsoon, aduna kitay dakong misyon sa laing bahin, mga kaigsoonan, sa atong mensahe. Matod ka sa Jude Kapitulo 1, versikulo 23, nga ato usang luwason ng uban pinaagi sa pagsakmit kanila ganto sa kalayo. Laing itong misyon, mga kaigsoonan, hallelujah. Ilabina karong panahuna, mga igsoon, nga grabe ang kamatay dili lang diri sa atong syudad sa Cagayan de Oro, kundi daghan kaayo, mga igsoon, ato silang sakmiton gikan sa kalayo. Jude 1:23, mga kaigsoonan, muna hinungdan, mga igsoon, nga si Ginoong Hesus Kristo matumpan niya sa iyang mga pulong nga siya mianhi aron sa pagpangita o pagluwas sa nawala, mga kaigsoonan. So muna, mga igsoon, part sa atong misyon nga ato silang sakmiton gikan sa mga kaaway, mga kaigsoonan. Kaya mao kana ang atong misyon dinis kalibutan. Dita mo pukus lamang ikso nigala sa diya sa atong simbahan. Mugawas usap kita, mga kaigsoonan. Hallelujah. Bisan mo ka naging walang gobyerno nga di kita manggawas, apan mutumang yapon kita, mga kaigsoonan, sa safety protocol. Walay bahin mo, kitang tanan, ikaw o ako, kung wala si Ginoong Hesus atong kinabuhi. Sultihan ko ikaw, ilabi na ka mo diya nga nasa mga panggobyerno. Kung wala ang Diyos, kung dili mo siya ipapuyos, inyong kasing-kasing, inyong na Diyos, Ginoo, manulwas sa inyong kinabuhi, wala kay mahimo. Wala kay mahimo, mga igsoon. Kung dili tamo ampo, kung atong pastirada na ang simbahan, wala mo ampo, mga kaigsoonan, hallelujah. Tungkol kaya tanan, hadlok naman. Grabe ang balita karon ang mga tao sa social media. GCQ na po, MDCQ, unsa pa ng mga QQ diya, mga kaigsoonan. Ang importante nga, kita igsoon na sayod, na ano lang kita inisyon. Mukha na ikanong minsay na ito, mga kaigsoonan. Nga nung, mahinungdanon ang simbahan, mga kaigsoonan. Ano na siya, dako kayong misyon. Dili lang sa usang lugar. Kunili, sa kinatibukan, maguna, magsugod diya sa atong panimalay, sa atong silingan, o sa atong mga sikbit ng mga lugar, mga igsoon, mga higala. Ikatulo, mga kaigsoonan, nga nung mahinungdanon ang simbahan. Mahinungdanon ang simbahan, mga kaigsoonan, tungkol kay kita ang gamiton sa Diyos aron ipadayag si Ginoong Hesus Kristo diha sa kalibutan. Kita kitawag og mga ambassador ni Kristo. We are the ambassador of Christ, mga kaigsoonan. Hallelujah. Kita ang gamiton aron atong ipadayag ang kahimulungang mga buhat sa atong Ginoong Hesus Kristo, mga kaigsoonan. Ikaw pat nga bahin, mga igsoon, kita gamiton sa Ginoo aron ayuhon ang mga nagmasakiton. Inami ka importante, mga kaigsoonan, ang simbahan, mga igsoon. Hallelujah. Nga nung mahinungdanon siya kayo, ilabi na sa atong sitwasyon karon nga daghan kayo nagsakit, nagbalatian. Ang uban, gibalibara na sa doktor, igso ni Gala. Apan sultihan ko ikaw, ikaw nga nagtuog ang Ginoong Hesus. Ikaw nga nahimong anak sa Diyos, igso. Kita'y ganito sa Diyos, aron sila maayo sa ilang mga sakit. Mamalang ikon sa Ebanghelyo,
Bisan na tiyo mga igsoon ko, mga igala. Nga, lagi yun sa Mateo, Kapitulo 10, versikulo 1. Nga, gipanon ni Jesus kaniya ang iyang napulo o duha ka tinunan o giyatagan niya sila o gahom sa pagpagula sa mga hugaw ng Espiritu o sa pag-ayo sa tanang sakit o sa tanang balatiyan. Tinod mga Edson nga ang inomoy mo ayo. Apan kita'y gamiton sa Diyos, Edson. Kita'y gamiton sa Diyos. Ganunan, tungod kay, iyang gi-impart ka na to, mga Edson, mga igala, ang pinasahi nga otoridad o gahong aron sa pag-ayo sa mga masakiton. So, atot pa sa versikulo 8, mga Edson, mga igala, ayawan ninyo ang masakiton, banhawa ang mga patay, hinloy ang mga sanlahon, pagula ang mga demonyo, nadawat ka mo nga walay bayad, pangatag nga walay bayad. So, atong ayuhon mga igsoon ang mga masakiton. Hallelujah. Na-misinterpret ni sa uban ng mga alagad sa Diyos. Ha, ikaw mo ayo. Dili igsoon. Dili na itong sugo ng Gino. Kita'y giyatagan sa Gino aron pag-ayo sa tanan ng mga nagmasakiton. Igsoon, igala. Suntihan ko ikaw. Hallelujah. Ingon si Ginoong Jesus, ayuhan ninyo ang masakiton. Banhawa ang mga patay. Hinloy ang mga sanahon o pagulaa ang mga demonyo. Hallelujah. Klaro kayo mga kaigsunan. Munang igsun nga magpagamit ta sa Ginoo. Hallelujah. Kay kita'y gamiton sa Diyos. Aron mga ayo ang mga nagmasakiton. Nganli tanan nga masakiton mga igsun. Kaya ngayon sa Diyos kung ikaw adunay pakto kaniya. Hallelujah. Kung di ka magduwa-duwa, ayuhon ka sa Ginoo igsun. Bisag unsay klase ang imong sakit, ayuhon ka sa Ginoo. Hallelujah. Duol sa Ginoo. Duol sa mga alagad sa Diyos. Hallelujah. Ikalima mga kaigsunan. Nganong mahinungdanon kaayo ang simbahan. Tungod kay ang simbahan naghupot sa Yahweh sa espirituhanon nga pagkaayo. Segunda Chronicles 7:14. Ikaduhang Chronicles 7 versikulo 14. Hallelujah. Nagingon diya mga kaigsunan. Adunay upat kakamatuoran mga kaigsunan nga kita diay nga mga Kristohanon. Hallelujah. Kita'y naghupot sa Yahweh. Yahweh nga espirituhanon nga pagkaayo. Aron ang atong yuta o atong nasod mga igsoon mga ayo i-restore sa Dios. Kita diay naghupot sa Yahweh mga kaigsunan. Aron ang tanan mga ayo. Hallelujah. So ano na kita'y paghimuon mga kaigsunan. Hallelujah. Una na itong himuon, magpaubos kita at tubangan sa Ginoo. Atong ipaubos ang atong kawalingon. Ikadua, mag-ampo kita sa Diyos, Iksoon. Hallelujah. Mao kanay, yawoy mga kaigsunan ng Espirituhanon. Aron kita mamaayo, aron i-restore sa Diyos. Hallelujah. At naguba ng relasyon. I-restore sa Diyos at naguba ng mga pamilya. I-restore sa Diyos. Bisan pa ang atong mga yuta, ang atong ipuyan. Ang atong nasod, nasod gisutan diri mga kaigsunan. Hallelujah. Magampong kita sa Ginoo. Atong pangitaon ni katulo mga kaigsunan nga punto ang iyang naong. Atong pangitaon ang iyang pagkamatarong mga kaigsunan. Kay kung ato lang pagkamatarong, usa lamang kini ka pahiran at tubangan sa Ginoo. Ikaw pa, mutalikog kita gikan sa pagkadautan mga kaigsunan, mga higala. Kay mao kini ka mubuton sa Ginoo. Una, sa tumuhaton, kinama na ito ang Yahweh ng Espirituhanon aron i-restore sa Diyos ang atong yuta, ang atong nasod. Hallelujah. Ang kita mamaayong igsoon, magpaubos kita sa itong kabalingon. Muangkong kita nga kita o saka makasasala at tumangan sa Diyos. O ikaduha, magampo kita. O ikatulo, atong pangitaon ang iyang dagway mga igsoon. Put pasabot nga atong pangitaon ang iyang pagkamatarong. Hallelujah. Kaya ang Diyos, igso ni Gala, mangati, ug mo pasaylo gayon sa atong mga sala, ug mag-ayo sa atong yuta, o sa ilang yuta. Ayun sa Diyos ang atong nasod, igso, but pasabot i-restore
sa itong kapanahonan karon grabe na kayo. Kanig yung sakit balatian, igsoon. Grabe yung kayo karon panahon na. Mauna nga, kung makabalo ka, igsoon, sa tibok kamaturan, mahibalo ka kung saan mo pag-away, mga kaigsoonan. Kung saan mo pakigbato, kung atong gobyerno, grabe paningkamot, nga isulog ang pisil, pismas. Kapansultihan ko ikaw, igsoon, halilu, hindi na tumabuntog ang COVID-19 sa mga pisikal na mga pamagi, sa mga literal. Kaya nga naman, ang espiritu sa mga sakit balatian. O unsa man ang mga sakit nga gisabot sa yawa, panalitan, kanang COVID-19, usa ka na ka espiritu mga kaigsoonan, nga dili na to makita. Dili na to na kaya makibatukan, pinagi sa magsulong og Christmas, pisil. Pero kung ako'y pasultihon mga igsoon, diya sa mga espirituhanon nga kinabuhi, kung atong isulob ang atong tibok kinagiban, kita makaharong, kita makasukul mga kaigsoonan. Hallelujah. Niyaning pandemic o pandamay nga gisabot sa yawa ang COVID-19 o tanan ng mga sakit balatian nga iyang gisabot din sa kalibutan mga igsoon. Hallelujah. Magpaduultas ng Jesus kung ang kalibutan, social distancing. Kita magpaduol kang Jesus. Aron matay sakit mga kaigsoonan. At ang isulob ang tibok kinagiban sa Diyos. Kaya gihatag ni kanato. Aron di kita maunsa mga kaigsoonan. Hallelujah. Mao ka na kamaturan ng Igsoon ni Gala. Hallelujah. Nga, kita nga simahan, mainungdanon kayo. Grabe ka, importante, mga Igsoon, mga Igala. Way makapugong sa simbahan, kaya gitukod taong napundar kita diya sa atong Ginoong Hesus Kristo. So, mga ninsay at Igsoon, bubo kaya itong oras karon. Uga, salamat kayo sa atong buhay nga Diyos. Akong balikaw ng atong mensahe karon, ang pagka mahinungdanon sa simbahan. Mahinungdanon kayo ang simbahan, Igsoon ni Gala. Kay mao kini ang muhingpit sa tanan. Matod pa sa itong teksto sa Episo 1:22-23 o Colossas 1:18. Ang simbahan mao'y muhingpit sa tanan. Hallelujah. But pasabot ka nasa simbahan. Hallelujah. Ang kasulbaran. Pinagi sa pulong sa Ginoo o ang Diyos mismo kung may muot sa itong matastan sa kamaki na buhi iyang ayon ang atong timog yuta, ang atong nasod mga kaigsoonan. Dili na ko taman mga igsoon, mga igala, mga pasalamat ta sa atong buhi nga Diyos. Labing gamana na mga Diyos, kami Ginoo nagapasalamat Lord sa mubo kayong mga panahon ngayong ihatag ka namo. Salamat Lord sa imong pulong nga nagahisgot, may tangod sa imong tinod na simbahan nga usagin ni ka, importante kayo. Dili kini dapat pasiradaan ang simbahan. Salamat Lord nga kami nga mga simbahan, tinod na simbahan, dili building, may nungdanong kayo, dili sa ibabaw sa kalibutan. Ako Ginoo nagaampo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga ikaw, o God, mga panalangin sa imong pulong, mga pamuhat kini, dagkong mga butang, diya sa imong mga kanakan. Salamat Lord sa imong pulong nga nagpahinungdong kanang o karuntanan. Kanang tanan o Diyos nga mahinungdanon kayo ang simbahan sa among mga tasatagsa ka mga kinabuhi, bisan pa sa among komunidad, sa tibok kalibutan. Salamat Lord sa imong bugtong nga anak. Hallelujah. Nga si Ginoong Hesus nga mao'y nagtugod og ulo sa simbahan. Ug tungod ni anak kami nakaambit og pinasahi nga mga panalangin ingon nga mga simbahan diha sa tinuod nga iglesia nga gitukod ni Ginoong Hesus. Amo kang gipasalamatan Lord. Panalangin ni ang tanan mga viewers karon. Tanan mo mga kaigsoonan nga nagsubaybay ni ining programa. Father God, hallelujah. Bisan pa katong mga naghambin sa mga balatian Lord. Ikaw mga panalangin, ikaw mga ayo, ikaw mga hikam sa ilang lawas Lord God, ako nagampo sa pangalan ni Ginoong Hesus. Hallelujah, gikan stok-tok silang ulo. O doon silang lapalapas ng tibok, kalawasan Lord God, na sila makasinati o pinasahi nga kayuhan sa ilang mga sakit malatian. Dalay kong kaso, walay katapusan, amo kang balikan sa nandungog o himaya, sa ngalan sa mahal, sa anak, o sa Espiritu Santo. Amen o amen. Salamat, Igsoon.